Levitico 25. Didto sa bukid sa Sinai ang Ginoo miingon kang Moises, sutihi ang mga Israelita. Kung atuan na kamo sa yuta nga ihatag ko kaninyo, hatagi usab ninyo pahulay ang yuta alang sa Ginoo. Sulod sa 6 ka tuig, pananong kamo sa inyong uma. Makapulong kamo sa inyong parasan ug magkapamupo sa mga bunga niini. Apan sa ikapitong tuig, hatagi ninyo hingpit nga pahulay ang yuta, usa kapag pahulay nga pahinungod sa Ginoo. Ayaw pugasi ang inyong uma ug ayaw pulungi ang inyong parasan. Ayaw usab aniha ang nanubo sa uma human sa inyong pagpangani ug ayaw pamupo sa mga ubas sa inyong parasan nga wala kapulungi. Tuig kini sa hingpit nga pagpahulay alang sa yuta. Samtang ang yuta magpahulay, ang abot niini igo alang kaninyo, ingon man usab sa inyong mga ulipon o sa inyong sulugoon o sa mga langyaw nga motipon kaninyo. Igo usab kining alang sa inyong mga kahayupan o sa mga mananap nga ihalas diha sa inyong yuta. Mahimong kanon ang tanang abot niini. Pag-ihap ka magpito ka simana sa mga tuig nga sa ato pa, makapito piloa ang 7 ka tuig aron sa ingon, mahimong 49 ka tuig ang 7 ka simana sa mga tuig. Ug sa ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan, nga mao ang adlaw sa pagpapa sa sala, patinguga ang trompeta ug kusog kaayo sa tibok ninyong nasod. Balaanan ninyo ang ika-50 nga tuig ug pahatagig kagawasan ang tanang mga lumulupyo sa tibuok ninyong yuta. Niining tuiga ang tanang kabtangan nga nabaligya mahibalik ngadto sa karang tag-iya niini o sa iyang mga sumusunod. Og bisan kinsa nga gibaligya ingon nga ulipon, mupauli sa iyang banay. Ang ika-50 nga tuig, maoy tuig sa kalipay, alang kaninyo. Og niining tuiga ayaw kamo pagpugas o pag-ani sa mga nanubo nga mga tanom o pagpamupo sa mga ubas sa parasan nga wala pulungi. Balaan ang maong tuig alang kaninyo, sanglit, tuig man kini sa kalipay, ug ang makaon lamang ninyo maukadtong makuha gikan gayud sa uma. Niining tuiga, mahibalik sa tagsa-tagsa kaninyo ang tanang kabtangan nga gikabaligya. Kung magbaligya kamo gyuta ngadto sa inyong isig ka Israelita, o kung mupalit kamo og yuta gikan sa inyong isig ka Israelita, ayaw kamo paglinimbungay. Palita ang yuta sa inyong isig ka Israelita, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, sukad sa katapusang tuig sa kalipay, o ibaligya usab niya kini kanimo, pinasikad sa gidaghanon sa hanahabiling mga tuig nga kini may abot. Kung daghan pa ang nahabilin nga mga tuig nga mo'y abot ni kini, mahal usab ang inyong bayad niini. Apan kung diyutay na lamang ang maong mga tuig, barato usab ang inyong ibayad niini. Kay ang iyang gibaligya kaninyo mao man ang gidaghanon sa abot niini. Busa ayaw kamo paglinimbungay. Kahadluki hino ninyo ang Dios, kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Matnguni ug tumana usab ninyo ang akong mga sugo aron magpuyo kamo nga malinawon sa yuta nga inyong adtuan. Ang yuta mohatag sa iyang abot ug dili kamo kahutdag pagkaon. Magpuyo kamo niini nga walay angay nga kabalak-an. Ug kun daw ugaling moingon kamo, unsa may among kanon sa ikapitong tuig? Kung dili kami magpugas o mag-ani sa among abot?
Panalanginan ko kamo sa ikaunom nga tuig aron nga muhatag kini ug abot nga paigo nga kanon ninyo sulod sa 3 ka tuig. Inigpugas ninyo sa ikawalong tuig daan gihapon nga abot ang inyong kanon bisan pagani sa ikasiyam nga tuig nga mao na inyong ipangani. Kinahanglan nga dili baligya ang yuta sa paagi nga kini mapanag-iya sa nakapalit niini hangtod sa hangtod kay ako ang tag-iya sa yuta. Mga langyaw lamang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. Busa sa tanang dapit nga inyong gipuy-an, tugutin ninyo nga malukat ang yuta. Kung ang imong isig ka Israelita mahimong kabus ug mapugos siya sa pagbaligya ug bahin sa iyang kabtangan, ang labing suod niyang paryente makahimo paglukat niini. Apan kun siya walay paryente nga makalukat niini ug unya siya mismo nahamugaway na ug may igo ng salapi nga ikalukat, iphon niya ang mga tuig sukad sa pagbaligya niya niini ug kunhura niya ang bili pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig sukad sa pagbaligya. Unya bayran niya ang nakapalit niini sa kantidad human niya kini kunhuri ug mahibalik kaniya ang iyang yuta. Apan kun wala siya ikalukat niini, ang iyang gibaligya magpabilin sa nakapalit hangtod sa tuig sa kalipay nga maoy panahon sa pag-uli niini ug kini mahibalik kaniya. Kung may magbaligya og balay nga nahimutang sa lungsod nga gilibot og paril, malukat niya kini sulod sa usa ka tuig sukad kini ibaligya. Kung dili niya kini malukat sulod sa usa ka tuig, ang maong balay maiya na sa nakapalit niini hangtod sa hangtod nga bisan pa sa tuig nga sa kalipay dili na kini iuli ngadto kaniya. Apan ang balay nga nahimutang sa mga balangay nga wala libuti og paril, pagaisipon nga bahin sa naglibot nga kaumahan, malukat kini og kinahanglan nga iuli kini sa katuig sa kalipay. Apan ang mga Levita makahimo paglukat bisag kanusa sa ilang mga balay nga nahimutang sa ilang mga syudad. Kung ang usa ka Levita dili molukat sa iyang balay nga nabaligya diha sa ilang syudad, ang maong balay iuli kaniya sa tuig sa kalipay, kay ang mga balay diha sa mga syudad sa mga Levita ilamang mga panulundon taliwala sa mga Israelita. Apan ang yuta nga pasibsibanan nga bahin sa ilang mga syudad dili ikabaligya. Ila kini hangtod sa hangtod. Kung ang inyong isig ka Israelita mapobre o dili na siya makahimo pagbuhi sa iyang kaugalingon, buhi siya o patipuna kanimo ingon nga usa ka dumuduong ulangyaw. Ayaw siya pangayui og tanto o tubo. Patipunahin noon siya pagpuyo kaninyo tungod sa inyong pag-ila sa Dios. Ayaw patantuhi ang salapi nga inyong pahulaman kaniya ug ayaw pabayri ang kalanon nga gipakaon ninyo kaniya. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto aron ihatag kaninyo ang yuta sa Kanaan ug aron ako mahimong inyong Dios. Kung ang isig ka Israelita mapobre na kaayo nga mapugos siya sa pagbaligya siyang kaugalingon kaninyo, ayaw siya patrabahua sama sa usa ka ulipon. Apan isipa siya nga usa ka sinuhulan nga mamumuo ug ingon nga usa ka dumuduong. Mag-alagad siya kaninyo hangtod sa tuig sa kalipay. Sa tuig sa kalipay siya ug ang iyang mga anak makalingkawas na kaninyo ug makapauli na ngadto sa iyang kaugalingong panimalay ug sa yuta sa iyang mga katigulangan. Tungod kay kadtong gikuha ko sa Ehipto, ako mang mga sulugoon
ayaw sila ibaligya sama sa mga ulipon. Ayaw sila daug-dauga apan kahadluki noon ang inyong Dios. Makahimo kamo pagbaton og mga ulipon kung pinalit ninyo sila sa kasikbit nga mga kanasuran. Makahimo usab kamo pagpalit og mga ulipon gikan sa mga langyaw nga napuyo uban kaninyo o gikan sa ilang mga panimalay nga nangatawo diha sa inyong nasod ug kamo nay tag-iya kanila. Mahimong ihatag ninyo sila sa inyong mga anak ingon nga pagkabilin nga ilang mapanunod hangtod sa hangtod. Makahimo kamo pag-ulipon kanila apan ayaw daug-dauga ang inyong isig ka Israelita. Kung madato ang usa ka langyaw nga nagpuyo uban kaninyo ug ang inyong isig ka Israelita mapobre na kaayo nga mapugos siya pagbaligya siyang kaugalingon o sa usa ka sakop sa iyang panimalay ngadto sa maong langyaw, mahimo siyang lukaton sa iyang isig ka Israelita o sa iyang uyuan o sa iyang igagaw o ni bisan kinsa nga suod niyang kabanay. O kung may igo na siyang salapi, siya mismo makahimo paglukat sa iyang kaugalingon. Unya iphon niya o sa nakapalit kaniya ang gidaghanon sa mga tuig gikan sa tuig sa pagbaligya niya sa iyang kaugalingon hangtod sa tuig sa kalipay. Ang ibayad niya aron siya makalingkawas ipasikat sa gidaghanon sa mga tuig nga nahibilin. Ang panahon nga didto siya sa nakapalit kaniya isipon nga nagahin niya ingon nga sinuhulan nga sulgoon. Kung daghan pa ang mga tuig nga nahibilin, ang kantidad sa salapi nga iyang ibayad aron siya makalingkawas, dako-dako usab. Apan, kung jutay na lamang ang nahibiling mga tuig sa dili pa moabot ang tuig sa kalipay, maura usab kini ang iyang iphon. Ang salapi nga ilukat niya sa iyang kaugalingon, takdo sa gidaghanon sa mga tuig nga wala niya kaalagari. Kinahanglan nga isipon siya sa nakapalit kaniya, ingon nga sulgoon nga gipatrabaho sa tinuig nga kasabutan ug dili siya daug-daugon niya diha sa inyong atubangan. O kung dili siya malukat ni ining paagiha, siya ug ang iyang mga anak hatagan sa ilang kagawasan sa tuig sa kalipay. Kay ako lamang ang agalon sa mga Israelita. Sila akong mga ulipon nga gikuha ko sa Ehipto. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios.